RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga tagayati Liluan, Cebu. Ang atong matatampo ni dasingan nga Lily. Recorded by X Thunder Gaming. Lili, sige na. Sugtan ako. Ngano nagdali man ka? Abi pa na kog andam ka magpaabot. O, lagi. Pero, ilang kabuhan ang bigong nanguyab mo. Basin niya, nagpaabot ako suwa. Ayog ka bala ka. Hapit naman ang atong graduation. Pakuha na unya nimo ang akong tubag. Sige. Magpaabot ko na. Congrats, anak. Salamat pa. Congrats, Day Lily! Mag-college na gid ka. Salamat eh. Sige na, sige na. Tana, manguli na ta kay basig na na yung mga bisita nga naabot. Mo apas lang ko pa. Doon sa ako kumabarkada. Sige, nak. Congrats na to, Lili. Congrats pod, Arnel. Unya, nakagraduate ng kita. Pwede na ba na akong makuha ang imong tubag? Oh. So, unsa may desisyon nimo, ha? Oh, gani. Oo, gani. Unsa may desisyon nimo? Oh, lagi. Gisugot ako nimo? Oh, Arnel. Uyab na ta. Yes, yes! Thank you, Lili. I love you. I love you to, Arnel. Babe, kung ito sama, Nga naman? ipaila-ila lang tika sa kumagin kanan. Ha? Kagwapa gud ani imong uyab dong. Ako pa, ma. Kami dako migsalig ninyo, maong di mo kontra sa inyong relasyon. Basta kay ayaw, lagi mo pagbinuang, ha? Oh, Tito. Salamat. Nak, college naman yun ka. Gusto na ko nga magsabot, ha? Unsa man na pa? Di pa ka pwede mag-uyab-uyab, ha? Ha? Nga naman pa? Unya na kung makatrabaho na ka. Kay lisod na. Di ko gusto nga madisgrasya ka. Ako ra ba yung usamo ay nagbuhi ninyo? Kay wanas mama nimo. Unya, duha na mo ni ate nimo nga nag-college. Pa. Patuon na lang ni Papa Lily. Si ate gani nimo, wapamanggani na mag-uyab-uyab. Ngano man? Ay kung gayla nga may uyab na ka. Uwa man pa? Oh, may na magkasinabot ha. Nakasabot magkaka. O pa. Sa ato pa. Di ko ni mo mapaila-ila sa mong pamilya. Dili gud pwede. Oh, sige. Confess ano eh. Nakumagin kanan. Nakailalan ni mo. Pero, maum ka. Awat na mahimo na. Arnel. Recorded by X Thunder Gaming. Konsensyam ko kisulti ni Arnel, uy. Unfair yun tuod. Pero unsa may mahimo na kung adi man masugot si Papa. Unsa ka kung si ate na lang ang konsultihan.
Unsa? Di ba giing na naman ka ni Papa nga dili pa pwede? O lagi te. Pero nagkauyab naman gud mi sa wa pa mosulti si Papa. Sige, dili ko magsaba ni Papa. Pero, ipalaila ko anak niya, ha? Te, si Arnel. Babe, si Ate Jane, ako igsoon. Hi! Hello, tay. Ayaw na pag-ate, oy. O sa naman katuig katong gap. Wa man ka magsulti, day nga. Kagwapo man ining uyap ni mo. Ha? Tuwa naman i-chat-chat si Arnel, uy. Perming online pero dili mo chat. Sa mga kagikabisihan na niya. Tawagan ako, Bi. Unsa man? Unsa? Ganina na akong buntag nagsigig chat ni mo pero dili ka mo reply. Busy ko sa ubos ko ilaw eh. Di sa dapat pwede nga anha na lang nimo tanan akong atensyon. Nagskwela sa gar ko. Ako di ka busy. Nagpamong. Arnel! Wala ko kay bagod sa akong buhaton, te. Di ba giingnan man ti ka? Nga suportahan di kasi mong pag-uyab-uyab. Pero, dili pa hindi magtuyok imong kalibutan niya. Tanawa ron. Bisang magtuon ka, nagsiginahin ko silak din ha. Te, ganina rin kinang nagsigig tingog ibong phone. Reply sana, uy. So, sa JC rin ni. Day, if di na ka malipayon, buwagi si Arnel. Og samtang wa pa sad mo masakpi ni Papa. Te. Dili na sad siya makontak. Wala ko'y choice. Kinahanglan na lang gid ako siyang atuon sa inyong eskwelahan. Nangkawas naman ang mga estudyante. Pero, wapang ko kita ni Arnel nga ni kawas. Magpalit sa kong tubig sa convenience store. Thank you, sir, ma'am. Come again. Dali, ako lagi bahala ni mo. Pagpili ka sa gusto ni mo. Tingog pa rin ni Arnel. Kisabay ka upa niya. Pagpangga lagi. Kitingay mangita gyud ko nimo. Okay na. Si Ate Jane? Bugo, kalili. Wa man lang ka makabantay nga gitukob na rin si mo magguwang si Arnel. Og talawan pagid kay ka. Kaya wa man lang ka makakumpronta nila. Bugo ka! Ako na lang may nagluto kay sayo nila kaus Papa. Wa pa maligi ka mukaon. Ano nagsige na makagduko diha? Hoy, Lily. Saman, Nga naman ka? Unsa may problema nimo? ikaw. Unsa may problema nimo? Unsa? Ayaw na lang papabuang-buang, te. Kay ako may gibuang din, dili ikaw. Lily. Unsa ba na? Traidor ka! Nisalig ko nimo. Kay gawas nga igsoon ti ka, ikaw may best friend ako. Pero ikaw ra sa ni unay og tukob ni Arnel? Lily. Tingano! Si Arnel na malagyod ang lalaki sa tibok kalibutan? Nga bahalag masakitan ko basta kay makuha lang nimo siya? Lily, pasaylong ako. Amot lang, te. Kay liso na kayong ipasahilo sa tao nga dili na to masaligan. Wala ko'y salig ni Arnel.
ug labaw na kung way salig nimo. Kay igsuon unta di ka pero nangunay ka. Lily, May gusto ka sa aking itsura pala. Wa ko sakiti nga nawa si Arnel nako. Nasakitan lang ko sa gibuhat sa akong igsuon nga maoy ni unay og traidor nako. So kada to, nihangyo ko ni Papa nga mobalhin ko og eskwelahan. Og mag-boarding house na lang ko para malayo ko nila. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Lily nga taga Yati Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan. Kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Kain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.